Dito siguro mong buha. Okay, sige. Okay. Samtang mamutaan ako ninyo, tubagan ninyo ni og seryosong atubag. Ha? Ikaw, Aurelia, mianhi ka ba sa imong kabubuton aron pagkausahon diha sa gugma uban ni Jobinard og imo siyang alagaran ug mahimong bana sa imuhang kinabuhi? Amen, brother. Amen. Ikaw, Jobinard, mianhi ka ba sa imong kaugalingon? Kinabubuton ba nimo ang pagbugkos sa imong kaugalingon ngadto sa imong umaabot nga asawa? Amen, brother. Ikaw, Aurelia, dawaton mo ba si Jobinard ingon nga mahimong imong bana? Amen. Ikaw, Jobinard, dawaton mo ba si Aurelia ingon nga mahimo nimong asawa o mahimong inahan sa inyong umaabot ng mga anak? Amen. Kamong duha ang tubagan niya. Okay? Palayon ta. Kamong duha, tumanon ba ninyo ang pag-agak o pagmatuto sa inyong mga anak nga ihatag sa Dios diha kaninyo aron mamahimong mga maayong Kristohanon sa umaabot? Amen, brother. Okay? Namoy. Okay, palihog ko. Sari. Lo. Salaol. Sunan lang ni. Okay? Atong unahon si Sister Aurelia. Sunod lang ako. Jo, dawata kining singsing, Dawata kining singsing. ingon nga simbolo sa ako ang dili masukod nga gugma diha nimo. Ingon nga simbolo sa dili masukod nga gugma diha kanimo. Ang akong damgo ug akong pangandoy, Ang akong damgo ug ang akong pangandoy. maguban kanimo sa kanunay. Maguban kanimo sa kanunay. Hangtod sa katapusan sa akong gininhawa. Hangtod sa katapusan sa akong gininhawa. Okay? Suot. Jo. Salaol. Ta, Dawata kining singsing, dawata ka ng singsing. ingon nga simbolo sa akong walay katapusan gugma kanimo. Ingon nga simbolo sa walay katapusang gugma nako kanimo. Tahuron ko ikaw, Tahuron ko ikaw, panggaon ko ikaw, panggaon ko ikaw, hangtod sa katapusan sa akong gininhawa. hangtod sa katapusan sa akong ginagawa. Okay? Kung naman tagkalita ni ay. Napayusan. Yan pa na. Surprise. Atong paminawan mga kaigsuonan, ang patiksaad nila sa usag-usa o ang patiksaad nila sa Diyos. Kami ang bagong magtiayon, muhalad sa among kaugalingon, sa among kaminyoon, sa among umaabot nga anak, ay pamilya, kauban among umaabot na anak, among trabaho, among katigayunan, mualagad mi ni Kristo o sa iglesia, hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Amen. Okay, padayon mo pagtindog. Sabay.
Okay? Buniti ang kamot ni dito. Yee! Buniti di ba tayo ulo? No! Kusog. Okay? Ang isa na kamot. Eh. Okay? Itaas ang inyong doong nga kamot. Aron masayran, mabitisan sa mga katawhan. Ako si nagasaad at tubangan sa Dios ug sa mga saksi Nagasaad sa mga saksi nga si na si Aurelia akong mahalon o gigugmaon, akong malon o giguba ampingan o kalagaran, tingan o kalagaran sa kalisod o sa kaharuhay, alison o sa kaanuhay sa kasakit o sa kalipay. sakit o sa kalipan Ako siyang unungan, kung dili na ko siya biyaan, o ang kamatayon ray makabulag ka naman. Panalanginan ng tami sa Diyos. Ay, naku. Okay? Thank you. Declare ko kasi. Okay. Mga kaigsunan, Kiss a sa break. mata sa Diyos o sa mga tao, kinahanglan atong ideklara nga silang duha dili na usaran. Sugod karon niining orasa. Ikaw Aurelia, imo nang tapuson og naabot kay sugdan. Tapuson nimo ang imong pagkadalaga og sugdan nimo ang imong pagkaasawa. Ikaw usab Junard, piyungan na yun ang imong mata. Sugod niining adlaw. Kay daghan kayong nagsayal. Dili ta makumpiyansa unang atong piyungon ang atong mga mata. Sugdan usab nimo ang imong pagkabana ngadto ni Aurelia. Di man saksi ang mga tao o ang Diyos nga nisaad ka nga imo siyang higugmaon o panggaon o ikaw po si Sir Aurelia imo siyang mahalon o kalagaran na numpa mo sa Diyos. Okay? Yan ka mo. Base sa balaod sa Diyos o sa gobyerno sa nga gikapiyal kanako isip usa ka ministro ni Kristo. Ako magadeklarar kaninyo nga niining adlaw Disyembre 7, 2024 dinhi sa Malita, Davao Occidental, Philippines. Magadeklarar ako nga kamo legal na nga mag-asawa sa pananaw sa Dios o sa mga tao. Atong pitakan. Pero, bisag nagdeklarar ko, naanay kasabutan. Kinahanglan ni og silyo, Brad. Silyo. Aron sa tuyo, nawala na kayong managriya. Kung ikaw nakakailibro ng paliton, kung walay ngalan nimo, walay silyo nimo, pwede ang uban makapanagriya. Pero karon, ipakita sa mga tao ang silyo o hindi nga silyo, mao ang bridal kiss.
Yari, down. Mayab ko?